Pare, man. Hello, kumusta ka po? Yan, sabi niyo malagad sa kanyan. Telefon Morales nandun. May partner ka pa ako din. Di kami mabuwag na Randy Tayad. Okay, kumusta ka matanam? Asap kita ha? Always say, apply ang mga kaigsunan. Okay? Maraming importante. Ito pa panalangin. Unas na sa itong labaw magagahom. Lord, thank you kayo. Si maghihata ka na mong grasya. Mga tag-adaw. Thank you kayo. Unya, ako sa dingi, pangmusta ka diya. Si Patok og si Pidot, dahi. Diya sa Lapu-Lapu City. Kinis Patok, nakita mo gamin ni kay Usay Guduan naman siya sa Lapu-Lapu. Sa cruising at sa Taytayan. No? Sa Bandawi. Diya, nga dus pakatoks dahi. Okay? Nagkita gini. O, salamat sa dako ni Gulyat usab. Ni Alan Gulyat na kurda. Nga, kanunay maminsyon ng sabi ng nga dus pakatoks. Thank you kayo ninyo sa inyong papaminaw, ha? Salamat kayo. Dus pakatoks. Patok og si Pidot. Okay, diya sa Lapu-Lapu City. Thank you. Bueno, ang suot na po karoon ng hatagad pagtigad no. Pinalaki ni sa ka lalaki, mapatawag lang sa nga Duroy. Kini, kibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kay solan nga itong sinder, si Duroy. Kaya ako sa gilanon, bahay na sa akong asawa ba nga, murag mo'y pakialam sa iyang kaugalingon. Patakalag na lang kan. Patakalag ka. Kala bang lahig siya sa mga babae ba? Pero araw niyo yung masabtan na akong sa gilanon, hindi mo ni pagsugod ang tanan. And hungry souls lay where love has been. And in your eyes a look I've never seen. If I have found the words, you might have stayed. But as I turn to speak, the music plays. As lovers dance their way around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a thrill of yours, suggest you stayed. And as it took his hand, the music played. Across the darkened room, the father says, I saw you'd been something more than friends before. When I was holding you, boy, clinging to my brain, he had been waiting, and I drove him to your side. I couldn't say the things I should have said. Refused to lead my heart, control my head. But I was made to see the price I paid. And as he heard you close, the music played. Nasaan na ang pangako mo? Nung sinusuyo ako, nung nabisa nung lambing, Si Darla manos dito na. Islas ng labi. Wala ko ni babayhan ha. Pagkapos lang ko lagi pa naligo. Kung yan ang hayhay sa bintana. Kuy, naghayhay naman sa kagamay ang alias. Kuya, may baging tao tungo sa mong bintana. Nakakita niyo pinain ng babayhan. Hoy! Hoy! Sa ba? Ay! Ay, dali, pag-ilis dito eh. Ano sa mong gawin? Magkita ng kigulo mo niya. Ano sa mong gawin? Ay na, problema na kinasbutan aw. Ay, kung yung hasula-hasula diha. Oh, wala ko na ibabayhan. Pagkakidyo na yun. Hey, unsa ka na? Tagak ng cellphone. Unsa ka? Noon sa kanya, Duroy, kasaba ba di Ikaw mo? ba? Masaya-saya man lang ka na imong lawas taon. Dagka makakita uwo ta. Nga nung mauwaw mang tanga, di man imong lawas ako Imo manlawas. lagi. Unya ba naman ko mo? Unsa may consultant mong tanong mo? Ha? Nagpaibo ka sa mong lawas? Nga, nagsanga-sanga naman ng bil-bil mo? Kung sa labot ko, bahalag magunsa na sila diha. Basta kay wa ko maghilabot nila. Og nasuya sila sa kong lawas, aw, pasuyaan lang sila. Bitter mo eh. Napilin ni Kuro ni mo eh. Murang nagbayang nagnanga. Ha? Kita doon kag basudlan na butakal. Uy, Doroy, kapuya ni mo, ay. Ay lang ko na kong hilab, TV. Ikaw ba yan? Naunsa ba ka? Ikaw na, wala mo ko maghasol ni mo diha, ha? Bisag maglakaw ka diha nga mag-brief ka. Napay brief ni mo, lawlaw ka sa nanon. Wala ko maghasol ni mo. Ay, way kaso na ko. Kiniaram mong ko din nis ba? Ay, sus, parihas rin tao na, Doroy. Uy, gaya-ya, manang ta. Basta yung ko pagkawaw eh, ha? Sabot ka! Sige lang yun may magkasumpakin ako asawa tungod kay ang iyong malinhukan ba? Murag wala dyan natagig diling yung pagkababay. Unya to. Mari, maoy kay naabtan ta kyud ka Mari. Uy, nga naman, Mari. Ko ang good Mari ba kanang
nagpalit man ko karsonis nga kanang usong bitaw ron nga naay gisi-gisi diri sa tuhod ug sa paa. Oh, mo na ni Dot Ruin. Mo ginay uso Ruin. Magpalit na bitaw ko unya anak, Mari. Ay, ayaw na lang nari, uy. Ha? Ayaw na lang pagpalit. Kini na lang, kini na lang, uliin na lang ni. Maog din niya akong kiani ron nari, kay pagpalit na ako, wamang na ako isukod good. Kay abi na ako kuan man, kanang kuan ba, saktura ba, ninilugay lagi ito, Mari. Nyahadyo ko maunahan. Sus, pag-abot ako sa bahay, Mari. Pwede man good ay na akong uuta. Na mas dako pabaya ako kay Nimo, Mari. Sumurig, sakto, bidin Nimo, Mari. Ha? Abi ko no Maribe. Siya siguro kan sakto ni nako. Ay, sakto lagi na Nimo. Nya paulian na nimo nako. O gani. Pero dili na lang 100% Mari kay maikog man ta nimo. Ay ulian ko na Mari oy. Pero ako sang isukod ha. Ah, sige, isugod lang Mari. Ah, sige sige. Mari, Ano ano man? na ka mag-ilis? Oh, ano lang naman? Open ko kaayo ng inyong sala. Makita ka sa mga tao nga nas gawas. Ay, na problema na nila, we. Bili ba na ko nimo Mari, oy? Sa to pa Mari, mura lang na nimo guwa nga mag-ilis ka din sa inyong hawanan. Magpantira man gani ko din usahay nga magpaso-paso. Labi na kalimutan ko da, pantera, oy. Ay, ko nimo Mari, oy. Ako di ko kayo mo anak Mari. Ay, dawa man sad sila makuha. Uy, kumutanaw sad sila. Naun sa iguas pagtanaw, okay ra kay nastanan. Oy, Julia! Nung sa mo? Nung sa kanya? Ha? Ano ka, oy? Hilang na ko diha, oy. Doroy, maglagot ka ni mo, awa ka niya nako. Nung sa man tanong ka, eh? Basta maglagot ko, awa. Kakita dyan ka nako nga mag-2-piece ko, nga mo atong karbon. Ginuang niya, ha? Kasi sabah-sabah, kasabah ba ni mo? Sabah ka diha. Hapit ko maglagot ni mo, Julia. Ha? Gamay na lang ka. Gamay. Last na lang Ay, daw, kalagot yung game mo. Mari, sakto na, Mari. Ay, hala. Sakto kayo Mari. Ang sisakto ko down. Ha? Eh, yung lusot ng ganyan mga bil-bil mo niya. Wah, ano rin mo? Kasama, di mo, ipahawa ko na diha, be. Hilong niya. Hawa niya. Kapoy ni mo sabak ka sa nada. Maglagot ka ni ko na mo, awa ka gano'n ako. Walit. Sudlot ang mata ni mo ron. Pahawa pa! Pagkalisuran yung babayana, siya po'y badlungon. Nga, dili, mauyo, lang himo, di maayo. Siya po'y masuko. Awa ragot. Mawa ko siyang kisagdan. Unya, sa kadlaw na. Nang lako may doha kay manimba may dito mismo yung iskina. Nag-atang may jeep dito. Pero, uy, mag-taxi na lang ta. Uy, di na kasakay din ng jeep. Nakagapliti yung taxi na. Ipawag na siya, wala tayo kwarta diri. Oo, raman din, no? Kasi reklam mo na. Magali ta ba kay kaihiyo na kay ko. Akong tao eh. Ano bito ka mangidaas ba eh? Nga nutang mo agwanta man ko. Agwanta dyo ko. Tabi na be, tabi na be. Oo, asa ka? Mangihi. Asa mo kami ko no? Di, asa di ay. Uy, ano ka mangihi? Akadagang tao rin eh. Buot sila, kung masakit ko, sila makantos. Ha? Bahala oroy sila. Bahala sila. Ano ko ni mo duya? Uy, pakauhaw ka ba lang? Ay, sabak ko, hapit ako mahuman. Ay, hala, puti, aglobot, Uy, Duran, kita niyo mo. Da. Kita sa mga lubot. Ay, sus, lubot na, puti, masada. Ano may kabiris? Part. Hilom ko na mo yan, Part. Bago na karoon. Usa, talo na pa sa. Ikaw ura ko nag-grip o kilid mo ron. Usa mo ka? No, suko na. Ha? Ika pa salamat kayo na palagay. Wapay, pinapaksit o ta, buhanga ka. Kami maunga na lubot yung usawa eh. Puti ba to? Ito nakakuwat. Tara mo eh. Dahil pa lang. Si Bata, palag ka. Tara. Awa, Duria, awa. Kita na. Inuang na mo. Sabak sa diha, ay, sabak sa kastanan, ay. Awa ka lang, di mo ka magpabuyagod. Sabak, dahiyon na katasanan, kung manghihiti, ay. Ano, may pulis. Ikaw may kahiyon ba? May pulis pa nung Duria. Excuse me. Sir, kadiyot sa sir, tiwasong ko lang na ako magpanghihi, sir, kadiyot sa sir. Usang ka, Duria. Uy, usok ka. Ha? Ay, hasbaya ninyo. Mag-uwan gani, mudugdog, yun na. Day, ma'am, dali alang tao, no? Okay, mga tutas presinto. Ha? Presinto agad. Di, gidili mo kung pagpangihi sa Dapes Karsada, ma'am. Kaya naay multa taon. Mga nga, kuyog lang nato sa presinto, ma. Aron, mahusay ta dito ba? Dali, ma'am, dali, ana. Puti kang dubot, pero nagagawa, no? Papagaw mo, ma, di, ha? Ay, kung dali ako, kay usa di ka baril akong gipangihi. Lingyo-lingyo pa ka. Ano lang ta, Chip? Sigtan ako sa kong lubot. Kana. Kana sang lubotas, sos. Mas nindot pa lubot sa bayo, taday. Ano yung pagpastos ka, ha? Pulis ko ba? Unsa? Duria. Oh, sorry. Ay, kung sulti kinun at harag, bastos ko ni mo atong pagkasultihan ni mo. Ikaw bastos diha, pataka kang paghihi. Nabiyo ka sa karsada. O saan gusto ni mo? Ha? Asa mo ko ni mo pahihion, ha? Katong layo kayo? O niyang masakit ko, ikay bugasto na ko. Ano ako may bugas to, ha? Nga kay bana, taka mo nagpasangil taon, oy. Ikaw may nangihi, di ha? Gusto na, gusto na. Ganing, Chip. Mga ilang mitawag dispensa, Chip. Sa oon nga, naamag ko di siya sakit, Chip.
Taas kayo siya sugar ba? Mauna nga, hinig-andar siyang kahiyon, di niya kapugngan. Saya gani, makahiyam gani siya siyang panty. Bastos pa! Gayto! Gisag pa ko! Ay, sagpa magaling kong pulis ko. Ikaw pa ba kang abadara ka? Sige, sige, Danaros, presento! Time pa, uy, nga prisuhon ako ni mga wama ko isa. Sabi sa, kantak ko doon sa, akala ka pangi. Bawal ngihi dito sa publikong dapit. Biday ka duha. Ilaparo, bigyan ko nimo. Obstruction of justice ng gibuhat. Ah, binuang na, uy. Okay, sige. Ug masakit ko tungod igipugan ako akong kaihion. Ug bubuto na akong pantog, ikaw may manubag. Ug kung mamatay ko sa maong sakit, kay gibawalan ko nimo sa pagpangihi nga unta di na mo gibapugan tungod kay doon ako'y sakit. Ug mamatay ko, ikay manubag. Nga nung taong akong naman kay Bana lagi. Hoy, bra! Ano yung kapitingog niya? Nga ano pala pilom itong muka mo, may naglalis da. Na, porbida. Hey, sir. Porbida. Para mamataan ninyo, bayarin na ninyo, be. Para makaulin mo sa inyo. Kung di ka ninyo bayarang multa, prisohon, tingin mo ba? O mapunan pa ng kaso ninyo kay polis ko, gitamparo si Masawa. Bisag nalimot ko nga pulis na siya. Ay, di mo limot, polis ko! Okay nga ano, ikaw ba'y kahion, di ba kakalimot? Oh, Sige na lang, Sip. Kanang ako na lang bayad, ana. Pila may mo bayad lang, Sip. Diara mo play tayo, bay. Diara na lang sukli ni mo. Duray, uy, mamiya, magka-huwat ako, uy. Raw ka. Oh, Di ba ka pungkol? Nakaikamot, nakaitil. Kung di ba ka na umiyak? suko, noon ito ka niya. Dali niya! Ah. Mana maka? Usa may problema nimo? Dili ako ang problema, kung dili, ikaw ang doon na yung problema. Saba di ay pagtarong niya, uy. Ikaw ba? Sa usaon ka? Wanggol ka yun. Oh, Ingon ka lang na kabugo. Nabisa usaon pagpasabot. Di yun kasabot. Ha? Hila. unsa una ko pagsabot kung antig pasabot dili ka baong mo pasabot para lang unta nga magkasabot ang dugay ang wa magasinabot. Hilam! Hey! Ikaw mahilom ako pahilom ha? Di ka na kag maayo na. Uy. Sunod ha? Usa ko yung magara. Ha? Kaya nga no, wag ka mugana. Asa lagi ko napita magara taon. Na, abot nimo. Bantay. Pag binastos kapag na. Wala nyo kayo uwaw na. Wala nyo kayo gamayng uwaw. Gabilin siya makabalingon. Ambot nimo ay, wag ko kasabot nimo. Pwes pasabtod ta kag maayo ha. Paminawag jud kog maayo. Paminawag kung sa may akong isulti nimo nga para dili ta mauwawan taon. Sige na yun, unsa ba na pagsulti na yun, kaya na ay. Ulit! Paminaw og maayo Dorian. Sus kapuya ang paminahon usig balik-balik. Wala kailang isulti ka na aragit ha? Bisan asang dapita o bisan asang lugar, dili ka magpataka og pangihi. Kay una sa tanan, babae ko kang buhat. Dili kasama na mo mga lalaki nga maabot pag sa tungabas ko sa dawasa, basta naalay kapasalipdan gamay, makapangihi mi. Kamulisod man taon mo, hindi man mo magkapahimutang kung wa pa'y kapasalipdan ba pananglitan. Ah, utro sang bugo. Si Bugo! Kay gano? Kami mga babae, dili mo makapangihi bisag asa nga lugar ha? Ayaw ko pagkatao aoy. Sige lang. Di tala na kada ginuton, pero hinumdumi ha. Kung unsa may tinuod nga katarungan o insay sayop, ayaw sila konsinti ha. Ipagawas yun ang tinuod. Kana yung tinuod. Huh, sabad ya eh. Awak ragid ha? Awak ragid. Ay jugog hagita ha? Palihog lang ayaw kong hagita. Imo na yung lindot kayo purman eh. Pero ang utok ni mo, naghibat yung utok Problema mo. ni mo Doroy ha? Nanghagit siya na kong away ha? Wa ko makikaway. Ang ako lang tato nga mapatuo ka ha. Patuo ka na ko panagsa. Bisag panagsa lang. Imo magkakumbana. Ambot lang og bana bata ka. O di ay. Sa to ha. Pwede ka magtanaw na kung imong bana ha. Kung sa may gusto nimo, magbuwag ka. Ha? Hala, gihagit ko ni mo Doroy. Ikaw na hagit ako. Kalit siya man ay ini. Gusto kag salida. Ay, salida. Gusto ka magmasalida ko. Hagis ka? Yes, wala. Bahala ka niya. Ita kapungan. Paghagis ka. Ipanglaban niya tanan itong mabukta niya. Huwag niya, ha? Mas aron mo sa aligre. At tunay panglabay sa itong maslingan. Ito sa mga marites. Sige. Lukon mo ta. Paghagit na ko ni mo ha? Gusto gid kag musalida ko ha? Ha? Lukon mo tanin mo. Sultihan na kayo.
kung madakpan pamanggani kag pulis usab ay pagdahom nga lukaton ta ka dito ha? Adi, ay, sige, ayaw kong lukat ah! Oh, sure. Di ta ka lukaton eh. Yun na. Oh, ano kitang tanong na mo na yung sapatos? Ha? Unya, gihubong mo na yung mga imong sinina. Dili kay sinina ra, kining tanan ako hubuon. Oh, nabuang ka. Oo, nabuang ako! O kung sa'y buhaton sa buang, ha? Usa sa buhaton sa buang, di ba magdagdagan sa gawas sa wa na sinina, bisag usa ka buok, bisag pantiwa, pwes kini, live show ni! Masus Maria. Oo, maghubo ko! O kung gusto kang mugukod ako, gukta ko, para ninot ang duhat ang aon, paghubo sa diha! Ano? Oh, wala ko sinina, Duroy. Okay na ko. Oh, open ballot ako. Gusto ka kang musalin ako, pwes, musalin ako! Agay! Ayaw ko pa dito! Gano'n na di mo ko tutoy! Agay! Boy, iko! Wala akong problema sa akong asawa kay kung mag-away ni, mudayon maghubo siyang sinina, mudagan sa gawas ng sinina, pero ako mo no, mauwaw sa iyang paggabuhaton ba? Karon, pero may abusar naman eh, kay dili naman ko makiglalis niya. Kay mahadlok lagi ko. Kung makiglalis ko, basig, maabot sa punto nga, maghubo ni, mudagan sa gawas, makauuwaw kayo. Mga, saan na rin akong asawa taon ako eh? Sa may akong buhaton na niya? Alam ko tabagi ko ninyo. Kung saan ko kamong pasultihon, Duroy. Hello, Ate Pres! Ate Jinjen! Good morning! Kuya Giling, good morning! Salamat kayo sa pag-inom ninyo sa Shed Panyawan Coffee Mix. The best kayo na to inom kay makapalansi sa atong kalawasan. Di ta magduka sa atong trabaho. Kung makainom tag Shed Panyawan Coffee Mix, o sa kasaksi lang, the best na kayo nga inom, makadipinsa sa ato ang mga duka diha, magduka ka trabaho. Inom na lang kag Shed Panyawan Coffee Mix. The best kayo. Nindot yung kayo na. Nya sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito. Good morning mo diha Kuya. Sa tanan po mga taon dulong GR Pipito. Og ni Vice Mayor Choi Asar, si Ricky Asar, si Ryan Kangki, og ingon man si Ma'am Ibo Nabapo. Good morning ninyo diha. Salamat kayo ninyong tanan. Ma'am Kashmir Araraw, good morning mo diha. Og sa tanan po mga staff ni Ta Lister Daan ang atong konsilor diha sa Talisay. Good morning nimo diha ta. Og ni Mayoli Daan. Good morning atong board member sa First District. Salamat kayo. Ate Pres. O akong pasalamatan, gulyat, ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka raw nag-Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayok si Piata pag inom ka na adlaw, yun. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto nimo maod gihapon, usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong taniudto. Mao gihapon inig gabi unay ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nga itong problema gyud bahin sa kidney ug UTI. Di na gutaang ang mabalaka o mahadlok ana. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong kipati. Bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayo kalimot ha alay sa kidney, UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kisunan nga may gamit sa ito ang Sedlen Mental, thank you kayo nito tanan sa paghibog number 1 sa itong hapla sa Kabisayan o Mindanao karon ni abot yun sa Luzon. Grabe na kayo dito nga itong Sed Panyawan Lini Bituel nga tinuon mo ang sa itong panuhot, pamaol, parakit sa kilawasan, barikus beans, katol-katol, kuto sa kabataan, dapi-dapi na ito nga magsakit, ato lang haplasan, bagtak na ito nga bikugan, atong haplasan, atong athlete's foot nga, grabe kayo kakatol, atong haplasan. Unya ilikay pagyutasan dingi kung mga plasta sa ato ang Sedlen mo 12 Na? ang narabapalit sa butika. Kana, sa butika, yun. Oo nga. Ato yun ang balik-balikon, mga pinangga namang maigsoon. Kunya ibaw ka kayo gili, no? Oo. Naagyo yung taga-jinsan nga, Karon, ilahag yung gamiton kuno sa mga blind bang tao di sila kaya gili. Taga-jinsan ni sila nga, di great sa tao na to, nga taga, asawa ko no, si Rosemary.
Agay. Ang iyang anak, iyang anak si Jay Joshua, ug ang ako ugangan si Julieta. Usa ako mga kauban nga manghilot nga sa blind massage Donato, Bastante ka na Kokoy, nila, Junard, Darjun, Kenny, Eric, Tony, Jeffrey, Benigno, Dodong, Everlyn. Unya kay Legin, Lutlot, Aha. Josephine niya. Unya Jonalyn Gaan. Og sa tag-iya nga si Ronaldo, iyang darling, salamat kaayo, Sir Goliath. Og number 1 yun mo diri sa Jinsan, more power. Tinora Ka na? Pero bugamit yun sila anak. Oh, kay mao na manghilot man. Manghilot. Ingon siya, mao na ilang gamiton lagi ko. Thank you kayo. Thank you. Pero Pero, salamat kay diyo dong. pero ato kita dong palit sa kuwan. Butika. Butika di kita na ha. Ato guys butika nga atong seed liniment oil. Butika. Kung dili ka sa butika, layo kayo mo pananglitan. Jinsar pa mo layo niya mo sa butika. Ato na ta sa Facebook mga igsoon dong. Ato na mo. Facebook, bisitahan na to ang page sa seed marketing. Seed Marketing. Kay type ninyo ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot nga atong i-like ang page mga igsoon niya. Makita dito na ang mga genuine seed marketing products. Genuine bitaw. O ang mga Panyawan products sa seed marketing mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. Muna sa Shopee niya butika, Shopee butika. Ha? Muna nga para sa ato kay si Nestor Rondina, layo ni ila taga-Tabugon man ni. Nya sa di kami na siya ato guys, magdagyo na siya si Liniment Oil. Okay. Okay, greet yun na to si Nestor Rondina ug isa yang pinangga asawa nga suki na to tigamitan. Lagi hindi paminaw kay nato. Sige naman. Nestor Romisilio ang si Misti! Ang Misti! akong kumpare. Oh, ako nang close ka na. Labi na gid ni anak ni bitaas O si na- Kuya Ruel Agariante, sige ka po paminaw to. Si Alan Aplistiko. Ano na yung Giling paminaw to. Thank you kayo. Dada sa Suwan Rams, Bermijo ko paon si Louis Bermijo. Daso na sa mo. Og si George A.D. Rico na ko. George! George. Thank you kay si Gamit. Dito Villa, sige sa paminaw to. Oh, thank you. Si Pedro Osteria. Nagkakasalamat. Din sa paggamit sa to sa Shed Liniment 12. Shed Thank you kayo. Ma'am! Salamat pag sa pagkato ang amiga kayong kanunay magmonitor sa ato ang tuluman ng gulyapi sa no busy kay sa siyang tindahan kita giyaman sa tindahan kato pa si Ma'am Solgador sa Si Ma'am Sol. Ay buta dia Ma'am Solgador og Sir Logador diha sa Sulas dapit diha sa may barili og sa iyang tindahan bagong Dakasya dire sa Arigao. Salamat po sa mga staff no. Silang Gingging, Jonelyn, Angie, Cherilyn, Freda, Juan, Maria Fee, Boy, Erwin, Danny, Yari, Beth, Michelle, Kaipung, Jimar, John Rel, Celio, Ruben, Peter. Ang ilahang mga staff sa dili pa mo duty sila kay kining ilahang 24 hours man ang ilahang operation ay ni pangaligo nila ayaw na mo kaligo kung amoy tugha kanong mo duty ug gabi Ay. niya buntagay ayaw mo kaligo niya nagmakatug na mo inig pangaligo ayaw kalimot ang celebrity Kuchik Beauty Soap para magpabilin ka mo nga gwapa ano ba nagdagan kay mo mga kliyente di ka naman manghunong kay mga sakyanan kay mga on gwapa kita motubang sa ato mga customers gamit sa celebrity Kuchik Beauty Soap wala kita up wala kita pugis-pugis wala blackheads atong now pink na kini nindot dili mag-dry atong skin do ni kini glutathione o papaya extract o natural moisturizer atubang nimo sa mga langaon wala mag-artista ni Bayhana gwapa lagi siya to celebrity Kuchik Beauty Soap thank you Okay, Ate Pres. Okay, ang sender dato karong adlaw Goliath. Atong sinder, Ate Pres. Si Kisa to ba? Atong sinder ba? si Kuan Doroy Droy. Dudoy. Si Doroy kay iyang asawa buluyagon kaayo Bulayagon mi daw. managpa og pulis Ano man? maldita Ano eh. pa man? Ay, ka na bang murabag ka ng way buot, Ate Pres ba? Lakaw, magmura lang. Takala pag ibig daghan tao. Iwaran niya ba ang tanang mga panghitabo sa iyang palibot? Tudluan siya ba? Tudluan siya saktong pamatasan. Ligo si Ate Pres, way itnap-itnap, maglakaw-lakaw. Oh, tapis niya, badlungon siya banaw ha. Niya dito sila syudad. Kayo mo siya, dihar siya gi-daplis dan. Way ng istorya. Katawas matao kay kita. Tawa sa duta pati ang lubuta, daghan laguwat. Ulawi. Oo na. Nainuno ko Doon bulag na ka nila. say kuan kanang gamay unsa man? Wa siya natural ra Gani kita. na po. Iwaran niya. Nainuno ko Ate Pres nga dito ka probinsya ba nga sa kay jeep niya kahiun kay nangihi sa kay atol ga stop. Paggula ko pa siya ko magpang. Una, niglagag. Nilagambas ang jeep. Nakita siya. O mo kay buwa ko. Nagkahinom ka tong atong kauban sa trabaho Si- na ay nalagyan libre sa Sila atong kauban. kauban. Basta kauban na to nga diri siya nangihi sa liyo sa bus. Wa man siya kitis driver. Sus dagan man ang bus diretso sa taguko din niya. Dili ka itong natuwad ba? Oo, lain ba to? Ngano natuwan man siya. Natuwad Si- kay- mamikit man to, Ay, mamikit. Ang iyang hiyan ko no, kana maramag anan, slanting ba? Kanting. Oo. Nya.
paglingkod niya ati pres, nasangit siya sa bahan nga atong ginasakyan. Oh, dayon. Pag sangit, naigo yung lubot, puruwag, nadusog mo Natuwad yung lubot. siya, natuwad. dito. Oo, niya. Lain na, rin tao na tanaw na ti pres. Diretso ta sa pangambit yan. Sige, sige. Ari kini siya mabasa sa daang kasalatan sa Old Testament. Ah. Medyo lawom siya, pero ako lang basahon, no? Deuteronomio 18, versikulo 18 ngatos 19. Magpili ako propita nga ilarang kadugo sama kanimo Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe ug isulti niya ang bisan unsa nga akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayon. Aha. Oh. Laom kini but sabton Laom bitaw. pero imo rang isimpol. Simpulan nimo pagsabot. Iyano lang O ba? iyano lang pagsabot, dili siya patuo. Ang mga mensahe siyang bana, wala mo gud siya magpatuo, mo nang mahisugamak siya. Laom ni diri ha kay ngudyo lang Dios man silutan ko gayod. Di mo na maka sing ano ya, happy. Kaya mo gigsagpa niyang pulis. Sagpa kita. Pila to na bayad Ingo mo tawag sa pulis ko, di sagpa ko di mo. Siya, ito ba'y kahiyon, di ba kakalimot? O tanawa na. O ngayon ka, nagpadalag propita, ngayang bana, marag iyang propita. Mao yan, mao. Nagmamay, sigig sultis mensahe nga, muna'y maayong buhaton, muna'y dili maayong buhaton. Iba siya mamati. Ano bitaw? Oo. Yan yung ng Diyos Aman, silutan ko kayo. Ang konsang silot, hapit siya mapriso. Oh, mo to silot. Nakabayad pa ang bana o pila. Mao yun. Kayano lang ha, sayano Oh, lang. yan o, hindi mong sabot. Pero dili, kailangan naman niya kayo. Laom naman. Kung ano man, ang kaning di-address sa Holy Bible sa Deuteronomy 18 verse 18 to 19, hindi kitawag sa English gulat og all of the above. Oh, kana. Anak na Landuroy, ayaw gyud ka na siya biyae pagpahimangno. Pahimangno gyud pirmi nga magtinarong siya. King naanaw niya mo yung mga bata. Sakto na nung duroy. Naanaw niya yung mga bata. Dili niya mainguno niya ng dili mo nituro ng mga bata para itong na mga nahitabo karong atong madungog sa mga balita gulyat. May gali, wa pa sila anak ron ba? Kung nano niya sa mga bata, dili niya tinuro monitoro ng iyang mga bata to laglag kay parehas niya nga di lamang pagkabana. Kung sa may mahitabo, Duroy, kanang bay mangnuay gud siyahan ya pananglitan gani og kuan dili gud patuo taga another chance. Og di gud patuo bisag pila ka chance imong ihatag. Ano chance lang yapon? Tawag ko. Sama na ko na natin tuluman noon. Kuna ko ang pasultihon.